Nay! Nay! Mayungod to. Mayungod to, sir. Ano may baligya? Silhig? Silhig. Pila man na? Sa 40 ang isa. Sa 40 ang isa? Silong sa tanito na ibi. Ito tanay ibi. Abi kainit. Nahalina na kanay? Oo. Pila may mong halin? 80 kay duha naman ang nahalin. Aduhan na nahalin. Oo. Haman dahil mo ba nanay? Kanang nana si asawa lain, sir. Ay, gibiyaan mo. Oo. Pila makabuk mong anak? 5. Naminyo na ang tulo. Ang duha ang nabilin. Unya. Nalumos ang isa. Isa na lay na. Kung sa'yo nalumos ang isa? Ang isa na ko kaanak. Nalumos atong February 6 karon nga tuig. Kibali na patay? Oo, namatay na siya. Haman dapit na lumos. Diya ra sa ng kiyas ra. Diya sa kuan? Diya sa Dahil. dike? Oo. Hala mo, nalumos mo na naligo? Wala. Nagdakop siya og kahoy. Unya. Kanang namay. Karang buhangin dito nga gikuan sa bakho. Dito siya. Unya. Dili pa man niya maabot ang kahoy ning latang pa siya isa kalakang na slide man siya. Nya mo tong naabot tayo siya sa dili na niya matugad niya sugod man ang tubig mo tong naanod siya. Pero imong anak day dili kabalo mo lang oy. Dili kabalo. Sus taon po nganong nagpasalig mong kaugkuan ay. Nasakit man gud ko, sir. Mo tingali tong naningkamot sa pangahoy kay kanang kada adlaw gihilantan man ko ya itakigan mo tong naningkamot lang siya. Pila may edad sa imong bata nga nalumos? 14. 14 anyos. Oh, grade 7. Grade 7 ang imong anak nga nalumos. Unsa man dito siya nay? Kibali mutabang siya panginabuhi sa imo ha. Oo. Sus taon po eh. Tinuo ko. Moingon man ganito siya nga, mama, daghan kong salamat sa imong pagpa-eskwela namo ni Manghod, sa imong pagpakaon, sa imong pagpamalit namo sinina. So karon nay katong pag-istorya niya anak kibali na namilin-milin na siya sa imo ha. Kanang dili po ko makaingon nga nabilin-bilin kay nasanay siya nga kada buntag inanaon ko niya. Aw tagabuntag ingon na naon kaniya. Inigbakod niya magpasalamat dayon siya. Ang tagsara yung bata ni anak nay. Ingon ganyang mga tao nga kasayang atong bata. Buotan ra ba? Mo nang makaistorya ang mga tao yung ingon anak nga butan nay kay sa gipakita sa imong anak sa imuha makaanak gyud sila nga maayo nga bata. Di ba? Kanang magpasuol ko buna. Mutabang po siya. Napin niya sa tuwa nga magpalabada. Mutabang po siya kay ingon pa niya may nalang malabon nga dako na po mutabang ko sa imuha. Daghan pa siya pangandoy sa iyang kinabuhi nga napo na siya maabot kay ug niya pa masukat pagkamat mo na po og buot. Ikaw lang man ang nagbuhi namo ni Manghod. Gusto na ako nga madako na ako na ako'y mahuman kay aron nga kung unsa imuha nga kanang gibuhat sa amo nga makakaon sa amo sa pangayoon. Ang gusto do niya nga kung matikuwang nako makapakaon ko sa sabi sa kuli akong gusto kaon. Basta pud eh. Isuda sa imong panay mo nga isan sa ako ano man nga partner nga mawala akong anak mo nana ni mo anak kamayo mo di jud ako madawat. Muna din ako paningkamot kay moingon man ako uban anak nga maka nang i-relax ang inyong kagalingon unya. Ayaw kaguol ang ano kuya kay di man ikaw rin sa nasakitan. Dili man kay ikaw rin nawadaan. Kami nasakitan mo po din unya. Kanang isa ra man si kuya nga nawala man unya. Napa man upat tubok ng mga anak ka nagmahal nimo mo. Bisag sakit, bisag lisod ako paningkamutan nga. Dili makita sa akong mga anak nga naguul pa ko kay para dili ko maguul sila. Mao gud na. Mo na gingon na no siguro na adyoy way ang Ginoo nga nung gikuha ang imong anak. Mo na gingon na nga kung sa nahitabo sa imong anak, kung sa imong sitwasyon karon nga nagtian, ato lang yung dawaton. Kay mo na gingon ay gipakataw ra tas kalibutan nga kwaon nagyapon. No diba? Ana ra jud nay. Mo na gingon ay og napamanggay imong anak nga naglantaw karon sa imuha, gabayan na ka sa imong anak. Ha? Sige, kanin na lang nay. Pilay halin nimo? 80 ko halin. 80 imong halin. Sige. Nako ihatag sa imo na unay. Oh, dawat ah. Salamat kayo. Ipalit na nimong sudan ha, bugas. Taw kala ipalit lang nimong bugas uy, kapalid na. Unay, ipalit nimo ning sudan. Nya muuli na lang dayon ka sa inyo ha. Salamat kayo sir. Sige nay, maoro to nay. Ha? Sige. Sige nay, amping kanunay nay ha. Sige, kamo po sir. Sige, salamat.